Human sa gihatag niyang dakong dungog sa Pilipinas, ang bisdak gold medalist sa skateboard mibalik na sa iyang gigikanan. Adunay live update si Nico Sereno. Nico. Yes, napuno sa kasadya ang Barangay Lahog karong hapon sa homecoming sa Asian Games gold medalist nga si Marjeline Didal. Mga alas 4 karong hapon naabot dinhi sa Barangay Lahog ang motorkada nga giluwanan sa Asian Games gold medalist nga lumad niining maong barangay. Mainiton siya nga gisugat sa mga residente sa Barangay Lahog ug mga estudyante sa Lahog Elementary ug Lahog Knight High School. Hilabihan ka sadya ang palibot sa pag-abot ni Didal o sa mainiton nga paghangop sa mga tao kaniya. Dunay hamubo nga programa nga gihimo sa hawanan sa gym sud sa eskwelahan aron pag-welcome kaniya o pagpasidungog sab sa iyang nakapot nga kadaugan didto sa Jakarta sa Indonesia karong bag-o sa gipahigayon nga Asian Games 2018. Mihatag og pipila ka mapamong ang mga opisyales sa barangay sa eskwelahan. Lakip na ang pipila sa mga nahimong mga class advisor ni Marjeline Didal dihang nagtungha pa siya dinhi sa eskwelahan sa elementarya sa Lahog ingon man sa Knight High School. Sawa pa siya hingpit nga muundang sa pag-eskwela aron nga mo focus sa iyang career sa skateboarding. Mahinumduman nato nga si Marjeline nagdako gid ni siya dinhi sa Barangay Lahog. Ang iyang mga ginikanan, iyang amahan, nagtinda ni siya kaniadto sa UP Cebu. Samtang ang iyang inahan, nagtabang ni siya o maninda siya ma-weekend sa simbahan sa St. Therese dinhi sa Barangay Lahog. Dinhing mayong lugar nakakaton sa pag-skates si Marjeline nga mao say nahimo niyang puhunan sa iyang pagsalmot sa lain-lain nga mga kompetisyon dinhi sa Pilipinas o sa uban nga mga nasod. Apan sa iyang mensahe atubangan sa mga estudyante o sa mga magtutudlo, si Marjeline miauhag sa mga kabataan nga mupursu o mutuman o subayon gyud kung unsa ilang gikahiligan apan matud niya mas maayo nga di sila musuon kaniya nga miundang sa eskwela o nga mo prioritize gyud ang mga estudyante sa ilang edukasyon gyud. Mao yang mensahe atubangan sa mga kabataan nga miidolo o miabiba sa iyang nakabot nga kalampusan sa Asian Games sa Jakarta, Indonesia. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa pipila ka mga opisyales ingon man sa Asian Games gold medalist mismo. You made us proud and you act as an inspiration not just to the youth of Barangay Lahog but to all the Cebuanos and Filipinos. You made Barangay Lahog very, very proud. I am amazed of your transformation from simple little girl to somebody. Congratulations for your great success. Pagkaibaw niya nga champion siya magpa-sign idol. Kung sa iyong gusto ka na buhay. Kung sa iyong ganahan buhaton para di sa lumakay. Kung sa iyong buhat sa buhay ko. Thank you. Thank you, Barangay Lahog. Samtang sa habig sabse sa Cebu City Government gipahibaw ni Konsehal Jerry Guardo nga gikatakda nga makadawat og moabot sa 300,000 pesos nga financial reward gikan sa city government si Marjeline Didal. Subay kini sa nahauna nang napasar nga resolusyon sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mohatag og financial grant sa mga medalists sa lain-lain nga mga prestigious nga mga international competitions. Ning higayuna sa Asian Games gumikan siya nakabot nga bulawang medalya. 300,000 pesos ang gikatakda nga ihatag nga incentive sa Dakbayan sa Sugbo ngadto kaniya. Hinon gipasabot ni Konsehal Jerry Guardo nga mo'y nangamahan nining maong resolusyon nga musubay pa kini og proseso una pa hingpit nga mapa-aprobar mismo sa konseho og duna pa mga documentary nga mga requirements sa di pa gyud hingpit nga matunol kaniya ang financial incentive gikan sa Dakbayan sa Sugbo gumikan na sa iyang nakabot nga kalampusan sa Asian Games. Mao kan assess ang latest nga mga balita nga nahipos gikan dinhi sa Barangay Lahog. Wow, congratulations Marjeline ug daghang salamat Nico Sereno sa imong live report.